Hello, part 2. Kami na po. Sige. Okay, kayo nga dyan. Ready? 1, 2, 3, go! Bato, pick. Andang. Okay, batas. Last. Okay. Bato, pick. Okay. Sagwa na yun. Bato, pick. Oh, tatanga. Oh. Wala. Sayay! Atas! Bato, pick. Okay. Oh. Okay. Yamon! Bato, pick. Gapon. Let's give me reaction. Bato, pick. Daw na ni. Okay, bato, pick. Pildi ka. Tayo ka diya. Okay. Hindi na si Kuan eh. Okay. Bato, pick. Wah na. Pildi na. Tanga. Oh. Are. Wala. Okay. Yeah. Bato, pick. Ano to? Ay, isa mo ni mo. Ay, isa. Bato, pick. Pick. Ay, gunting gali. Bato, pick. Kapalom na. Matik, pansay kayo. Gali. Ay. Ano sa bato ni papel. Haruan lang. Gay. Bato, pick. Gay. Nadaog naman agawa, oy. Sama na. Gay. Nadaog naman agawa, oy. Sama na. Maruan ni mo, oy. Ha? Wala ako na talaga kitisinya. Wala. Wala paluan na. Nagitrip. Inyo kong gitrip ka na, ha? Dili. Di mapildi. Lagi. No. Haruan mo. Kamu, ayaw mag-ikas. Haruan nyo, ha? Emo di mo mapildi, ha? Balik ko din yan doon, ha? Balik. Hello guys, good evening. So, chat out time. Okay. Hey guys, shout out ko sa akong pamilya, sa akong shout out. Okay. Sige, ikaw na po. Hello, shout out ko sa mga yung Barbie. Ikaw, chat out. Okay. Shout out ko shout out sa kamnaong. Ating gapo, ha. Gitabangan ko nila, marok kayo. Okay, lang guys. Kamatis. Shout out. So, thank you for watching. So, thank you for support sa mga kabuhang vlog. So, just like and share. So, daghang mga kabuhang nanonaan. So, update na sa mga video. Thank you.